kining kinabuhi nato sa kalibutan dili gid ni mahimong malipayon o kontento basta ang atong ibutang mga katagbawan gagikan rasad sa kalibutan. Ang importante nga ang atong ibutang kana gyung mas dako pas kalibutan. Kaya ang kalibutan dili gyud makatagbaw sa atong panginahanglan. Lingay mong tupad ing na natagbaw na ka sa imong panginahanglan. Tagbaw na? Dili oy. Di ka matagbaw magsigig tan-aw sa imong naong. Di ka matagbaw magsigi og pangandoy og mga butang dinis kalibutan. Bisag nakabot na nimo hapit ang tanan, naa pagyud kay pangandoyon. Hangtod manag-away na lang ta kay mag-ilog nas mga butang nga usahay dili na ato. Kanarong nahitabo diay sa tensyon karon sa China o sa Taiwan, Pilipinas o sa China tungod anang dagat, ilog anang dagat, kaning tensyon sa ato mga politicians, mga Marcos Group, Duterte's Group, Pinklawan Group, tensyon sa politika, tensyon sa negosyo, Amerika, Venezuela, Iran, Iraq, Israel, Hamas, ngayon ba? Pulos mo na sila mga dato na kayo, pulos mo na sila daghan na kayo mga butang, nindot kayo ilang mga butang, ilang mga nasod, nindot kayo. Pero nga namang mag-away pamangyod kay kuwang. Muna nga, diri sa atong unang pagbasa, si Ana nangita og anak. Unya, ang iyang bana nga to iyang bana? Elkana, ningon siya nga no, maghilak man ka. Wa day ka maghuna-huna. Wa day ko nimo higugmaa labaw pa sa napo ka anak. Ingon ana nga pagkasulti ba. Adi gid na matagbaw ang kasing-kasing sa usa ka tawo basta taga-kalibutan ang mutagbaw. Pero kung atong tan-awon diri sa atong ebanghelyo, sa dihang si Jesus miduol sa duha ka managsuon, si Pedro ug si Andres. Pag-ingon gyud ni Jesus, kuyog nako, gibiyaan dayon nila ang ilang kalibutanong panginabuhi. Nganong gibiyaan man to nila? Ilingay mong tupad, ina, mubiya ka sa imong balay. Ingna ko no. Ina, mubiya ka. Nya, ang kanasang usay, ina, o bata-bata pa, ina, o nagtrabaho, ina, mubiya ka sa imong trabaho. Pero mas grabe ang gibuhat sa ikaduhang managsuon, si Juan o si Santiago, kani ba? Kaning atong patron. Sila man ni kaning ikaduha. Mga adak man ni silang Zebedeo. Unsa may gibuhat nila? Gibiyaan nilang amahan. Naay mo amahan gatan-aw. Naay taong niingon kuyog nako. Biyaan amahan kamo maginikanan ug biyaan mo sa inyong anak kay mo kuyog siyang barkada. Unsa inyong bation? Muglagot mo eh. Nya, naa pagyud paduong pagyud sila sa ilang panginabuhi. Nag-andam na sa ilang mga pukot, gibiyaan. Pastilan. Sa dihang ni desisyon ko nga musod sa pagkapari, nag-acting na ko atog assistant branch manager sa Land Bank. Ako'y breadwinner sa among pamilya nga ang akong papa paralyzed, ang akong maguwang paralyzed. Anya, way laing nagtrabaho ako ra, ang ako sang ang among eldest nga babae na minyo sad ang pamilya mura sad paralyzed.
Kay ang bana puryabuyag na asad tanang paralysis nga sala, ako sa diapoy mo tabang-tabang og suporta. Pag meeting gid namo pamilya, si Papa naghigda, akong maguwang naghigda, pulos paralyzed, unya niingon dayon ko, nagplano kong mo resign kay musod ko sa seminaryo. Ingon dayon si Papa, kinsa man lay mo pakao namo nga ikaw may nagpakao namo, naa mamigasalig nimo sa tanan, nga kinsa may mo pakaon. Nga niingon dayon ko, ang Ginoo ray mag-igo nato, God will provide. Pasalamat lang po ko sa akong pamilya, kay niingon raman sad, ikaw dako naman ka, ikaw may nag-atiman sa tong pamilya, di ang imo sang desisyon, di sad mi mosupa ka na. Pero tortig yung lisuraan eh. Ano? O nibiya gyud ko. Patay des Papa. Nibiya ko Hunyo, pagka-Agosto, patay des Papa. O di wa na problema. Nya kinsa may gapakaon na rong Papa? Ang Ginoo. Iba mo kung tuatos langit, kaya man sa tumubabag sa akong desisyon magpari. Akong maguwang, wasad mamatay, nabuhi rasad. Na ako sang mama, kuha man sa to, muram sa to siya paralyzed, kaya gi-atake man to sa diabetes, kaya sa sige niyang atiman ni Papa, mga 6 years, sigig inom soft drinks, wa na ilakaw-lakaw, kaugpan, hangol sa kitugpan, sa mama, liwat sa kwarto. Tagurhag og kakamot, ikubot atong pan, kaon pa riyan. Ay, kaning taga-bukid ta, di ba? Kani bang taga-bukid ta ba, tagaan gitag pan, mura gitag mabuang, kaon yung maaya, tagurhaon yung pan. Jesus, giatakis mama, napaong ang pananaw, so mura sa siya paralyzed, maglakaw. Pero, wa man sa mamatay sa mama. Nakaabot pag isa sa akong pagkapari. Pagka 2004, na-ordain ko pagkapare. 2011 na siya namatay. 7 ka tuig niyang pahimo sa akong mga kolekta. Sige, anak kong hatag, patay lagi. Mga igsoon, ako lang yung gisgutan ba, kay di man yun madetalye na to, no? Pero naglibog ko, nganong nakontinto sa akong pamilya, nganong nakasurvive rapod, o ngano rasad na hangtod karon, ni agyapon ko, pare agyapon. Ang Ginoo na gani mao'y atong sundon, murag lahi gyud ang impact. Kamo karon ini pangutan-on ta mo, nalipay mo nga napari ko. Sayon na lang mo na. Pero tungod ni Ginoo. Muna, og mo sulti gani ang Ginoo, mo sugo gani ang Ginoo, mo imbitar gani ang Ginoo, sunod ayon. Ayaw na question na. Pero kanang imong tupad mao na mo imbitar, analyze ag maayo. Kay wa gyud siguro. Why siguro na Pero Ginoo gani mo mosulti, di na siya mosulti nga dili makaayo nato. Muna may mga Ginoo biyai ang tanan. Ayaw pagsigig ingon, unya Lord, unya Lord, unya Lord, unya Lord. Ayaw na pag-ana. Kinsa man kang mo question sa Ginoo nga di man gani kaka siguro unsay mahitabo nimo sunod oras. Pero ang Ginoo nga nagsulti nimo ana, nahibaw na siya sa hangtod sa katapusan. Ang iya bang mapa ba? Ang iyang roadmap hangtod na gina sa katapusan. Ug mulahos pa gani na didto sa langit. Muna ay nalag question. Di ba? Karon bitaw, mamalandong ko aning nahitabo sa atong nasod. Ang kuwang sa atong mga politicians, atong mga leaders, kanig yung pagbiya. Kanibang pagbiya ba? Kamaon ta silang mubiya sa ilang posisyon dihas gobyerno. Ako, mo na nga, bisan pag mo, ingnon ko ninyo nga,
O, pabor man na siyang President Duterte or sa mga Duterte. Pero ako believe man ko ni President Duterte, former president ba, kamao siyang mobiya. Kamao siyang mobiya, wa siya maghimog mga lakang aron magpabilin siya sa posisyon sa pagka-presidente. Di magani siya magbutang siya mga naong anang mga proyektong gipasiugdahan sa gobyerno. Bisag siya pa'y gadesisyon ana, di siya magbutang og iyang mga naong bisan iyangan, dili niya ipabutang. Kadto lang dihay kausa nga gipasidunggan siya di intong probinsyaha nga ni-donate siya pila to ka bilyon iyang gidonate. Unya gihimuan siya dito og naong iyang gipatangtang. Oy, tangtangan na. Di ko gusto ana ngano man ako ng kwarta, nga sa kwarta man as mga tao nagtrabaho raman ko. Kamaong mobiya ba? Di ko moingon nga nindot yung kayo Presidente Duterte, daghan man sa to siya binuang iya maging gibalik ka sa atong Santo Papa ato, sa atong Ginoo. Man sa to siya maingon ang Ginoo kuno tos Katoliko. Catching sa ketong iyang pagkasulti nga ang inyong Ginoo stupid God, pero ang iyang gipasabot day ato kanang Ginoo nga inyong gituuhan nga dili kamaong muhatag og hustisya sigon sa hustisya nga iyang gihuna-huna. Kanang di mo magpakabana sa mga gipangpatay sa mga adik, gipangpatay sa mga terorista. Ug maunay inyong Ginoo stupid God na siya. Sa mga gipang-rape, sa mga adik, gipang-tulis o gipang-patay. O ang maunay inyong Ginoo nga dili magpakabana, stupid God na. Kaya ang iya kunong Ginoo, perfect na ay hustisya. Iya sa to. Di na lang ko mo dwell ana kay bugo ra basag ko ana, no? Pero ang ako ba, kamao batang mobiya? Atong pangutanon ko nung atong mahal nga presidente karon, Bongbong Marcos, giagda man na siya ni iyang igsoon si Amy Marcos na uwi na tayo. Uwi na tayo. Masunod siya. Ambot lang. Kamaong mobiya. Mga mayor, mga barangay kapitan, mga konsihal, gobernador, mga congressmen, di gyud sila kabiya. Pagkat-on mog biya sa mga butang nga inyong gibalyo karon na nias kalibutan, unya ilisi siya sa gustos Ginoo nga inyong buhaton. Ug unsa may gustos Ginoo, atimana ang mga kabos, atimana ang mga way balay, atimana ang mga gigutom, atimana ang mga masakiton, atimana ang mga binilanggo. Hasta ganing mga patay, ipaatiman pas Ginoo, ipalubong ang mga patay. Dili kay magsigig atiman anang inyong mga income, siging preparar anang inyong eleksyon. Ako sa ning i-highlight si BP Sara. Sigihan siya karong pangutana, mudagan bagyog ka pagka-presidente. Dugay-dugay na ginapagsugod pala nga nagka-kontrobersiya na sila ang iyang unit team. Sigihan na siya pangutana, nagplano ba kang mudagan ka sa 2028? Pero ang iyang isulti, I am considering it. Pero di siya maingong mudagan. Pero naiuban na to nas gobyerno, awaan na eh. Sige nagsangyaw nga 2028, mudagan. Kanabang plano yun ba nga, ang akong gahom, di gid nako buhian. Pero dili ra sad nis gobyerno, hasta sa dinhi namong mga pare. No? Kanang kamausad ming mobiya. Kinaasad may mga pare, puwira lang sa mga buutan, ambot kaning nagwali, apil ba ka ni? Nga di sad ka maong mobiya, mahadlok, paritayron, mahadlok, ibalhin o gamayng parokya, mahadlok, nga himuan og accounting system aron mahibaw-an og pila gyud kwartang nisod og digawas sa parokya. Mahadlok nga mahibaw-an ang tinuod nga income og financial status sa iyang parokyang gidumala na kanauntang mga kolekta diha tanan
di man na sa pari, iya man na sa katawhan sa simbahan. Muna isulti na ko ninyo og pila nay atong slot nga nadawat kay naara ba sa daghan ninyo di gyud kabiya sa inyong kwarta nga tag 100 pesos. Tigumon gyud maayo bisag ipalit na lang unta nag-slot ang 100 pesos di gyud kabiya murag unggoy ba kumkum gyud maayo. Biyain na ninyo ipalit nag-slot labi na gyud kay magpista tang Santo Niño dinhi karong January 31. Ang atong budget mga 1 million mosobra pa tingali gabi gamiting Miss Team murag mosobra gyud kay daghan na sang gipangbutang nga mga add-ons nya. Gusto mong madayon ning atong sinulog sana sayaw sa pagtuo. Ayon sa atong ngayon Pit Senior selebrasyon sa paglaom o sa pagsangyaw sa paglaom. Tag 100 pesos. Ang atong grace abot ng atong halin og 165,864 napay 534,136 ka slots nga available tag 100 pesos per slot. Doon na ni 70 slot challenge nga tag 7,000. Ang atong nadawat na challenges 307. Ang atong PPSC nining atong padayon nga pag-improve dinhi karon nagsigitag pangitag paagi nga di ta mulunop labi na karon gauwan kusog kayo sa una mulunop man dayon karon matabang-tabang na gid nato kakit kabantay mo di na kay maglunop diri sa kilid way siguro karong taon-taon mulunop na ni. Sige pagitag kuan sige pagitag improve kay saon gyud pangita nga mogasto man gid ta ana. So ang atong PPSC ang atong halin niabot nag 93,083 ka slots, napay 6,917 ka slots nga available, tag 100 pesos per slot. Nani 162 slot challenge nga tag 16,200, 189 na sad ang atong nadawat. Ang atong DPR para itukod og mga balay, praise the Lord, nga karong simanaha magsugod na gid ta ani og tukod kay ga-clearing naman tas mga tukuranan. Niadtong last week, practically nagsugod na gid ta. Niabot nag 32,495 ka slots ang atong napundo. Equivalent ning mga 3.2 million pesos. Makatukod na ni og mga around 54 kabalay. So, kandaghan no. Nya ang atong PSS PP, mauna niya itong gamiton karong January 31, niabot nag 192 ka slots ang atong halin, napay 9,808 ka slots nga available nga tag 100 pesos per slot. Atong pakpakan ang tanang namalit og slots. Mo-highlight lang ko gamay nga hangyo ko ninyo tanan ba pamaligya sa mog slot sa atong mga silingan nga way simba-simba. Kamong nanimba ayaw mo pagkontento nga kamuray mo hatag og slot baligyae pod to sila na basin pag mamatay mo ugma nya wa mo simba-simba makabawi-bawi og jutay nga naa mo'y palitong slot makabawi-bawi ay siguro hinon for makabawi-bawi ba kay at least na sila ipada diri nya mga chapel leaders suruya ang inyong matagbalay nya baligyaig slot bisag kanilang PSSPP aning atong para sa Santo Niño kay nakasuway na ba mo dirig sinulog kompetisyon? Wala pa? Karon makasuway na gitag sinulog kompetisyon sa siyam ka mga kabahin nya malingaw ta karong January 31. Muna ang ato sad nga kadtong niaging Pasko, naman tato'y sweet notes nga concert. Ako laning Osbon pagpahibalo dinhi pag-report. Ang income gid nato adto tanan niabot og 2,191,000 ang atong sales sa tickets
Nya ang atong gasto 1,237,000. So naatay 954,000 na net profit. Pakpakan na itong usab ang atong mga sweet notes o ang mga sweet notes committee. Nya sa atong Christmas katong Misa de Gallo, nya doon naman ta adto yung mga gimmick fundraising katong ikhak o katong petitions and gratitude and petition, the tree of gratitude and petitions. Ni total tong tanan nato adtong na dawat og sa mga kolektas Misa de Gallo og 3,785,000. Dako ano? Unya, ang ato sang gasto tanan, panghatag og bugas ato mga kabos, ang paghatag og mga regalo sa tanan nga nagtrabaho dinhi, og uban pang mga gasto, niabot sad og teneneng 3,781,000. Ang atong sobra 3,000, no, di ba? Di mo kanana, dili mo gana ganing malipay. Ang katuding ato mga lingkuranan nga atong gipangayo nga mudunit tag 55,000 man to, sorry kayo kay na change ang plano. Katong kaning atong style nga repero ni siyang klasihas lingkuranan nya maghimo tag additional nga 13 nga ni cost og tag 55 sa atong initial nga pagkontrata adto sa mohimo, kanang i-abandon usa nato tong maong plano pero i-keep nato ang budget na may nahatag ato nga ni kantidad og 482,952 na. So ato lang tong i-keep kay ang atong plano maghimo gitag bagong classes lingkuranan, magtigom pa ko sa ato mga artist o mga architects para maghimo mig design bag-o nya magkuan kita maghimo sa tag bag-ong costing nya ang initial ro namong gikakuanan gikauyunan nga kombinasyon ng atong lingkuranan og steel and wood, dili lang pure nga wood kay kun agay-ayon ang tiil sa wood mukumong dayon ang tibok lingkuranan, pero og steel og wood panagsara makayagay-ayon ang lingkuranan pwede na to laksion o nya man ilisag lingkuranan lig-on gyapon di man agay-ayon ang steel. Ang steel moy atong murag frame o moy yang lingkuranan pero ato pa nang i-design. Sige muna kining akong gi-report ninyo tungod kay gusto man taog kanini ang transparency o accountability. Di ta mahadlok mabiya na og inyo kong sawayon nga dagko agastong father. Dagko mo sa mo gihatag. Unsaon na nako isod bulsa para muburot akong tiyan. Gastoon tanan-tanan. Haron mulambo bakaha o malingaw ta dinhi, mulawom atong pagtuo, atong gastoon ang tanan. The point is, matud pang Kristo, biyai ang tanan. Muna magampo ta, nakamao na gitang mubiya.